Ay layer nagpas kami na nga nagburas di balatongon. Guys, Hindi tala na ata tinabatin nga bunga na. gitu yan. Ibat-bati ni guys. Manuman nga Dominggon guys bago tumangkan. Ito yun, damot kurang nga dunga sako. Guys. Guys, buras balatong. Kayong tuyak kataltalunan kadtane agpurusak sin. Bunga balatong mga mula me, waris lang daytoy. Adumot na bunga na buraso kunta. Adu ti bunga nan. Guys, balatungan me. Nadangon. Ang buraso kon. Guys. Guys na oh. Balatong. Balatong. Mulad ti kataltalunan. Ikang tagtaw rin nagudot. Guys, Kami ni taos kung tungaw tinggal malpas kami. oras alas 2. Guys, manmanud ang adot tibungan na. Karo bara. Nagpudot. Buras. Nam sigilat ta guys, naimas na ito. Gisati sardinas. Ito lang ang inutan nga. Sidaon na pinagtutulo laukan ti arya nga bulong. Guys, Kung sagpawan ti karne. Baboy. karne kan guys. Balatong kataltalunan nga mula. Pudot. Ito tinagango. Buraso kunta ado ti bunga na ayang nga nagango. Yun guys, adot tibungan na dito yung balatong uri man manuda. Uri man manuda lang nagsubo. Ado lang ti bunga na mo. Yung giwar sa timang. Kayo? Guys, daman to ka na ulit manan. Bye bye. Yun guys. Ang kalpas kami nagburasan. Yati burburasan ni mamang ni guys. Kabalatungan may. Dami ni papang guys. Galalati garaming ipakan ni tinwang. Yes na eh. Kawanan? Ay layer nagpas kami na nga nagburas di balatongon. Guys, Hindi tala na ata tinabatin nga bunga na. gitu yan. Ibat-bati ni guys. Manuman nga Dominggon guys bago tumangkan. Ito yun, damot kurang nga bunga sako. Guys. Ano nga Domingo ay tinay bago tumangkan manan? Na? Kalubugan. Kalubulan? Bago tumangkan? Ay tinay, bunga na ata. Ay, ano po ah. Talo Domingo? Duwa Dua nga Domingo ka no guys. Burasan na ito man. Pangalidan na wa. Gimango. Ito'y balatong mulang. Guys. Taltalunan. Bye. Okay guys. Bye bye.